O din tagiya sa 6 valve nga makina oh. Gwapo kayong tao oh. Wag yung paglubad ba? Oh, dra mo ni makina atong testingag pandar ah. Ug muandar ba gwapo ba siya gandar? Testinga atong pandar ni makina oh, gwapo ba? Liwat ba jud sa nagayo? Okay, andar na. Ano yung andar? Five na siya nga makina, mura pug 12 ug andar at tagiya. Tagiya na lang jud daan nagpabili na ni. Okay na kay gandar. Amo nilang mekaniko dre oh. Buhay batikon. Ah, mananing andar na, bira na purong heater ani. Ang heater mo dining nag-ayo day. Katawa lang tagiyaw kay bira lang heater. Longo na ta tong segunda start kay di gyud siya magmahay. Okay. Ayos.